Yes, welcome back to Lambo Bisaya. Siyempre, mga habahab man ni, so nana po diri sa bagong abri nga kananan, Jay. Unsa ni Jay? Yes, this is Cornelius Churbalu. Cornelius Restaurant. Yes, located. Asa pa riya? Ay, sorry. Sorry naman. Capital Drive, Yes, Capital Drive. Pero specifically, at bang sa Grand Palace Hotel. yes, wala gyud lain nga Cornelius din niya sa Butuan City nga atbang sa Grand Palace mao ni siya. So bago ni siya, so amo dang gidive ni Jai, ni dive ni sa kalsada gaina. Ay, sorry. Anyway, kauban gihapon namo karon ang among mga bago nga microphone. Wow! Nako fried chicken, sinuglaw, usa pa ni Jay? Batong ha, di ba kaila? Salad na puso og pansit. Wow! Yes, pre, ako favorite. Dili wala pansit. Ako po na ako nakuha is kutsara. Okay. Na ako'y humba, na ako'y duha ka fried chicken, o na ako'y sinuglaw. Siyempre, Wow. oranges. Oranges. Sa piyotas. Cute kay ilang baso ay. Oo. Naami salad do, init pa. So saging na Minatamis. minatamis. Medyo tamis. Pero di siya halang. Jay. Na-respect ko og halang, no? Kay sinuglaw man. Basta kinilaw. Pero naman yung mga kinilaw po dyan nga dili halangon kay pang tanan man gud nang dili halang kay nabay uban dili mo halang baya. Para sa ako mo halang ko. Nya ang uban dili maghalang so ilan na lang gi wala gihalang para fair, pantay-pantay, patas tayong lahat. Ay, sorry. So na ko dati ko pagka mayor. Place, Jay, is grabe ka hayag. Kita ka, Jay. Samo tayo. Ano sa luwa kita? Samo kayo kung agtang ba? Ay! Ay! Bitaw, nasamawan ko. Pag mukhaon mo diri, feeling ninyo, Nanana mo sa heaven. Uy, heaven! hayag gugod kayo. Ay, heaven by your side. Ay! Huwag naman ka. Anyway, dako ang place. Na din he. Tapos, napo ito. Nasa division nga, makita niyo sa glass niya. Grabe ka clean, no? Hayag siya kay glass manggod. 220 pesos. Ma-enjoy na nimo ang 6 kalahi-lahi ng mga pagkaon. Sa 220, kung gusto mo mag soft drinks, wala ilabot ang soft drinks sa 220. Jay, atong tilawan. Yes, dahil tilawi. Ay, grabe ka. Sticky. Oh, corn gid ay. Corn gid ay, Jay, lamig. Corn, pero murag kitang corn. Duwala ko din siya na pero pag imong ikaw nun, ma-feel nimo nga, daghan good corn. Kumusta man ang pancit, Zay? Lamig. Favorite yan ako. Lamig. Nabe? Ang puso. Actually, favorite man ako no. So, tanan pansit nga ako makita, lamian dito. Pero nadyo ko isa ka favorite lagi ni pansit. Wow. Secret na to nato. Ang niluto niya. Ay! Ay! So, siyempre, Zay, lamian magkasta ng pancit. Kung saan nakalahim niya sa lain pancit? Kanton siya, Jay. Pansit kanton siya. Lahi rin sa kanabit ng mga ordinary nga pansit. So, siya, muragwan siya. Extraordinary. Bukay siya, tapos. Ano siya, Lahi ang lasa din sa kanton. So, Jay, yung atong favorite, Jay. Cheers, Yeah. yeah. Cheers. Grabe. Duha man ako ito, ha? Grabe, magkatao. Habahab. Duha man ako gityo sa imo. Zay, nahurot na ako ang humba, ang fried chicken, Ay, ug ang napamuday sinuglaw. ko isa. Kan ano, Ito to, crispy outside, juicy inside. juicy inside. Na sila yung mga palisi, no? Please do not share. All you can eat if you order from the individual menu. Do not share, pero So, pwede, ano pasabot nato sa Yun ang English. please do not share, pero pwede mo maghinungitay. Ay! Ay. Huwagan man ka. Leftovers. Guys,
cannot be taken home. Sa mga mahilig mag-bring house, no? Pahinumdom nga, bawal yun ang bring house din bisag sobra pa na ninyong ikaon, no? Do not get more than you can eat. The leftover food, including rice, will charge at the regular price. So, magbayad gihapon mo og 220 kung di ninyo mahurot ang ilang pagkaon. Dapat ninyong maintindihan, sa Tagalog. Ya kung unsa inyo kuhaon, sakto ra kay pwede pa mo makabalik, no? Ayo sa hudhuda diha sa inyong mga plato, no? Maglagot ra ba ko sa akong self. Kaya ko hudhudan ko pumukaon gyud basta Pag ikaw man, ha? Ay, sorry. Last bite pero daghan pag kit-kit. So, last bite. Pag syempre, ay mo kalimot sa hashtag Lambo shoutout. Yes. Para Para, ang saday para. makauban mo na mo sa sunod na mo nga mga kaon vlog. Katong And pinakadaghan. of course, libre ha. Libre. Pinakadaghan og shoutout. Ayun lang po itong isa. Dapat mag-comment Daghan mo. gani, more than one. Oh, gani. More than one, two. Kanang video dapat nakalambo shoutout ka. Kung basin ikaw ang mapilian, ubanan ka ng Yes. samong Mag-message rami dayon sa inyo. Kaon-kaon. Huwag mong kalimot sa pag-subscribe and paki-share sa inyong mga friends. Like and para share. makauban mo na mo pirmi sa among kaon vlog. Diri di lang sa Mindanao, kundi dito sa Visayas ug sa Luzon. Yeah. Ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-share, pag-like, and comment below sa atong Lambo Hashtag. shoutout. Halimbawa, gusto mo nga, namoy ka-recommend sa amo ni Jai, yung mga kananan nga pwede natong testingan, comment below lang gihapon. Kaya amo mga na Lambo. lantuan. Yes, amo na atuan sa walay pagdugay, Pero, sa Jai, walay paglangay. Shoutout din nato si Binicar. Yes, hello, Ma'am Nag-comment Binikar. Gusto niya ang comment. Ganahan kag 50 pesos nga kuan. Grilled balot. Grabe man! Imo man ning patio. Manakit man ang tangkogo, ana pati mo mga kalimutaw. Naamang kay kasuko sa amin. Gusto man mo ipa-high blood. Ha? Thank you so much, Ma'am Benicar. Yes, sa pirming pagtanaw sa among Yes, mga updated vlog. kayo si Ma'am Benicar. Kabalo man jud mi nga lami gud mi tan-aw. Ma'am Benicar, comment below, hashtag Lambo shoutout. Ubanan ka naman sa mong sunod nga kaon video vlog. Anyway, Jai, before we end, Ayaw kalimti. pirming dumdumi nga. Lambo, Bisaya. Bisaya.